So what's up guys? Welcome back again sa ato ang YouTube channel. So karon dito nakabalik ang vlog kahit tungod wala na ko nahimo nga content, then gusto lang ko nga mag-unbox kung adlaw. Dinis ngayon siya matawag unbox kay murag naablihan na jud ako ni. Pero ako lang siya gibalik siyang porma. Butang na ako tong balik to yung label. So karon kini item nga atong i-unbox kung adlaw is gikan ni siya sa Shopee. Gipalit na ko ni siya puting halayots murag hapit pud nahurot ato ang kuanyot no halin sa baboyot. Kahit tungod ning kabat ni siya sa kapin 13,200 keme, no? Dili na to ingon ang exact nga presyo jud ani kay apil pa man to sa iyang kuan shipping fee. So medyo ning abot jud siya ana nga kuan nga presyo, pero kini jud siya kung wala apil to yung shipping fee, mo kuan lang siya 12,990. So gis na lang ang kulang para mahimo siyang 30,000. So maura gyapon istorya hayots na. So before ta mag-start ani atong video karon, no, don't forget to like, share, subscribe and hit the notification bell mga yots para ma-update mo sa akong mga latest content nga akong i-upload diri sa akong YouTube channel. So without further ado, let's get started. So, ato aring unbox karon. Unbox ba? Wala ako kabalo kung unbox ba ang matawag ani. So, mo din siya, no, ang ato ang Ronin SC na nasa brand nga DJI. So, mo ni siya yots, no, gimbal ni siya yots para kalaga ni magkuha kag footage gamit imong camera is dili siya shaky, dili siya messy, yut, no, kato imong makuha ng mga shots, dili siya kurog-kurog nga hindi mo siya gamitan ani yots. Hasta yung kuruga yots murag lupig pay linog yots, no. Dagduha jud palit ani kung compatible ba jud sa akong camera kay grabe ang limitations lang ani niya compared sa katong Ronin S nga gipagawa sa DJI, which is nauna siya release kay sa ani, then daghan po siya og ma-handle or daghan siya ganing mga cameras nga na-include dito sa iyang compatibility list. So kini siya very limited lang kaayo iyang mga cameras nga pwede niya madala, which is katulad mga lightweight nga mga camera. Like din akong gamit karon 200D, then mga mirrorless cameras katong Canon M50. So more to iyang mga makaya niya yots. Pero pag once butangan nimo siya Canon 80D kan mga medyo bugat na gayots, makaya niya, pero kinahanglan mo siya timbang-timbangon pinaagi sa lens nga imong gamiton. Dili ka pwede mo gamit og lens katong tag-as ka nga mga lens yots nga pila na to ka mga millimeter nga mga lens yots, no, di na siya pwede yots. So kini siya kung ano jud kay siya kalaganing kinahanglan di mo siya i-balance lang yun. Wala man siya ingon kalaganing wala dili kay strict ang iyang kalaganing kung unsa lang siya nga cameras nga pwede siya halos tanan, pero pilion lang jud pud nimo nga dili lang pud kaayo dako ang imong camera nga imong ibutang ani yots kay di jud niya makaya yots. Then para sa akong giingon kaganiha nga kinahanglan lang nimo siya i-balance pinaagi sa lens. Dapat mo pili ka or mo gamit kag lens nga medyo gaan or gamay lang siya. So karon ato siyang ablihan. By the way pud, no, daghan kay reviews nga ninggawa sa YouTube about ani, gi-compared nila ang Webel S, which is mas mahal siya gamay nga moabot jud siya 14,000. Wala pa ilabot sa shipping fee. Medyo mahal jud siya yots. So nagduha-duha kog palit ani yots kay wa jud koy makita yots nga kanang mga reviews gani yots, pero wala kay koy makita nga halos review ani kay halos review jud nila is kadto yung Webel S kay nindot lagi daw to siya kay na makita jud nimo kaganing staw ganay kanang stabilization gani niya makalagan makontrol jud nimo ba kanang di wala jud siya shake. Pero gamit na ko ani yots, gitry naman ako ni siya yots, no, kuan jud siya kanaganing okay raman. Wala man kay kuan siguro sa settings, depende sa imong settings kay before ka mo gamit ani kinahanglan ka mag-install og katong Ronin application para sa gimbal. So dito ani mo siya pwede pud kato siyang application ha, kung pwede pud siya sa Ronin S nga katong ingon ko ganihang katong mas nauna ani release, then pwede pud siya ani, then pwede pud siya atong mga Ronin nga mga dagko na kay katong pang Hollywood. Ginagamit jud to siya nga applications kay dito ani mo ma-control ang movement niya, dito nimo ma-control kung unsa jud ang settings nga kinahanglan nimo, like kanang 360 nga tung tuyok-tuyok, then panning, di ba naman nga ana napud sila i-add nga bag-o na pod nga settings, which is katong FPV. So kanang FPV is mao na siya kato ganin. Kung mutanaw mo sa music video ni Justin Bieber nga Stay, karagay murag ana ng camera yots nga murag lupad sa hangin just mga paspas king movement, pero kato lang siya nga FPV, ilang gamit is lagi katong laway, no. Kato lang siya nga FPV nga ilang gamit is drone lang to siya, pero same lang jud pod sila basta mo kag FPV wala ka bilo sa jud meaning ang FPV, pero butang lang pod ra, no. Taawon ninyo sa basta kanang FPV is yung ato siya rugged motion niya yots kay ana ba kanang anak na jud. So mo na siyang FPV yots, so na mo na iyang bag-ong gi-add sa iyang murag firmware sa
application. Ana. Wala pagdugay-dugay ato siya kablihan no kay ako ipakita sa inyo kung unsa joy unod ani. Dili lang kay tamahin kay diri ano kay medyo wala kay koy alam jud aning mga ingon ani yots wala kay koy knowledge about sa kanang mga technicalities sa mga ingon aning mga equipment kay tungod dili man ta pro kay yots no. So siguro kung mag-ask mo sa mga multimedia artists kana mo gagamit gay jud mga ingani yots ka mga pro ayots ba siguro mas ma-answer nila inyuhang questions. Pero kung ako pangutan niyo ani yots wala jud ko matubag ani yots. So mo na ni siya no. So actually abi na og plastic ang iyahang murag case niya kining murag briefcase niya. Kuha lang siya made of lang siya, styrofoam. So, styrofoam lang siya yots. Then, abidyo na ako plastic siya, pero dili di ay. Pero okay na. Kaysa sa katong Webel S, nga magpalit ka ato yots, wala dyan siya case nga pakapin. Kuha lang siya, karton lang siya. Din na siya styrofoam nga murag ingon ani pug color. Then, mo ra. Pati po tong Ronin SC2. Yes, katong Ronin SC itong katong bag-o ani yots kay Ronin SC ra man ba? Wala man dili man ito yots. So mura pud siya wala i-case murag ang Ronin S ug ang Ronin SC lang tingali na ingon ani nga sudlanan kay medyo dugay-dugay na magayon siya na release yots murag 2019 pa. Pero kung magpalit tag bag-o yots so anti kwarta yots dili na kayo moabot atong budget ana ni yots no nga mga prices. So at least mas stabilize na nato to ang footage okay na kay na yots nga dili siya kurog tan-aw yots kay pangit kay kurog yots no. Mao na siya no. So pag open nato ani ang naadri include sa iyahang sudlanan jud niya kining murag case niya kini iyang wire kini iyang cable for charger di ba cord para sa imuhang usay nagamit kag Sony mirrorless basta ka ng mga mirrorless nga camera din kasagaran sa mga camera karon nga bag-ong release is gamit na sila type C yots which is kini siya type C na siya so mo ni siya i-connect nimo kailangan po siya murag i-connect diri baka murag slot niya for type C nga pwede mo siya i-connect sa camera para mag-charge ang camera or para ni siya ma-control ang iyahang zoom in or zoom out kay kung magpalit ka ani yots papilion man ka ani kung combo ba imuha or kini lang siya ingon ani so akong gipili is dili combo kay ang combo mahal kaayo abot na siya 20 ka pin 20k so medyo mahal yun siya so kini lang akong gipili din according sa mga review dili na daw kay need jud tong katong murag motor gay niya nga include sa katong combo so dili na siya need so mo to ako na siyang gipalitan na ako ni siya nga akong gipili is kato na lang standard lang jud niya nga kuan dili siya combo duha ka ingon ani nga cable which is ang isa is type C diri para sa iyahang para sa gimbal mismo then kini siya is USB mini ba ni or pila ko dili siya USB mini basta kaning murag ingani gani dili siya USB mini sa tao gani sa mga nakabalo unsa ni siya please comment down so ano siya then diri pod so diri pod is makita nimo iyahang manual which is ako na siya giablihan pero wala na akong gibasa kaya ako lang kita na yots na then mismong gimbal kini siya is katong murag tail niya yots nga i-connect nimo siya sa katong iyahang handle so mo ni siya ang handle so mo ni siya ang handle which is muna po ni ihang bateryo. Kini siya is phone handler. Wala ko bulong sa tawag ano phone handler o phone handler. Ambot lang. Wala ko bulong ana yot. So kini po siya is muna siya yung mga bolt pati po niyang screw kin makita nimo siya nga murag L, nga murag na metal diri nga L, nga murag copper og kuan, murag copper man tingalin siya nut. Basta muna iyang murag screw niya, screwdriver. Basta muna siya. So diri apod is naapod siya yung mga silicone gel para dili ma-absorb kung na may moist imuhang gisudlan para dili maguba yots mga silica gel di ay syunga so mo ni siya no ipakita na ko sa inyo ha jud ning mismong gimbal niya wait sa ha so mo na siya ako na siya nataod to yung handle so kung magtaod ka is na siya murag lock diri push lang nimo siya pa forward pagbalik na pud mo siya is mo siyang slide pa sulod then imo siyang ilak pa atras so mo na siya no so na siya yung mga lock diri dapit na pa jud siya diri murag tulo ka buok yung lock then na pa jud diri sa ubos niya so mo na siya butangan nimo siya camera kung gusto mo makita sa akong gitry ani yots is i-click lang ninyo ng video dira sa kanang murag na ay info sabi na murag na ay basta mo pop up da sa taas i-click lang ninyo siya para makita ninyo tong amo ang gibuhat nga B-roll bimbing siya jud akong gitry ani yots para makita lagi na ako kung effective ba jud ni so na happy ko kay wala ko na kansi sa akong gibayad yots legit jud siya yots nahadlok pud ko kay dako kayo ang bayad nga basig mas scam ko yots no wala na betay kwarta yots so dili ani mo makita ang iyahang menu kung dili ka gusto magamit og cellphone so diri ani mo makita yang menu may mode ay niya ni dili menu mode so mo ni yang mode tulo ka buki yang mode 1 2 3 makita mo ni yang mga indicator if mag mode 1 ka kini mo siga-siga ning 1 mag mode 2 kini kaduha din mag mode 3 ka is kini katulo so mo ra ni siya yots so kung gusto din makita mo ang sample video nga amo na siyang gigamit is click lang lagi ninyo tong video dira sa taas so murag dira na tigata yots no gusto na ko ipakita sa inyo ha kung unsa tong atong bag-ong equipment nga magamit nako para sa filming
lighting, you know, para magkuhag nindot ng mga shots. So, ana lang yun. So, kung gusto mo magpa-video, paalam ko ninyo, no? Bangay ko ninyo yots nga mas makuan ako ang skills. Kay practice pa pud ko ana karon. Kay medyo lisod-lisod siya gamiton, lisod siya kontrolon nya medyo para ana jud pud ta ba. So, ana lang yots, no? So, kung gusto mo magpa-picture, magpa-videograph, magpa-edit, magpa-layout, and all, di ba? Kaya magpa-edit ko ng mga anang mga butang. So, please, message ko ninyo sa ako ang official Facebook account, no? Jubert Kinyo Campos. So, message ko ninyo dra or kung dili man, message ko ninyo sa ako ang Gmail, jubertcampos3@gmail.com. So, dra atan nyo mag-inistoryahanay. Kung dili mo kumbinsido sa ko, visit lang po ninyo akong Facebook. Kinalito ako ang mga video na akong nabuhat na para makita ko ninyo ako ang mga output before, di ba? So, dra ang taman yuts no, unta nag-enjoy mo sa tong video karon ta para na pud mo idea gamay kung unsa ni siyang gimbal o para asa ni siya basta makurat lang ta oh para asa na basta makurat kwarta dili yots na jud siya purpose jud yuts no kay lain pag pagpalit butang yuts ni wala purpose dili siya purpose ngano na ana siya ngano gibugna na siya ngano i-connect na siya sa camera dili siya purpose tanan. So kung nag-enjoy mo, don't forget to like, share, subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa akong mga latest content nga akong i-upload diri sa akong YouTube channel. So dara taman yuts, bye bye. Kontak ako ninyo ha.